For today's video mga idol, nang laag biniri sa tubod flowing water, hastang lingawa sa mga chikiting mga idol oy. Sayunan ka mga idol nga pila na jud katuig nga wala mi kabalik diring dapita. O darang anak nako idol o, mo ni katulong anak nako. Liwat sa papa. Dong, we miss you. Naaraman day ka diri dong. Dugay na kang gipangita sa mama dong. Sa pag-abot-abot diri mga idol, ganahan ta mo makuha ning pinakadako nga katis idol. Kanang pinakamahal ba? Mo na mong ganahan. Unsa una-unahan mami idol diri lamit tag 500 oy. Sultian na lang kita mo mga idol ug unsa hinungdan nganong tag 500 ra nga mong katis. Ang tinuod mga idol, wagin mi kwarta, gamay ra kay mong kwarta ba? At least nakalagang akong mga bata o 5 ra gud mi kabuok dala sa akong pagumangkong usa. Anak sa igsuon sa akong asawa. Pero lingaw mga bata tanawa ng ilaha mga idol. Wala kay mapuno pero tanaw na mahal sa ilang katis ba. Pero na man sila kwarta, wala problema, wa man issue di. Ang importante ngalingaw ta. Wala jud may masayop og pili dari mga idol kay daghan kang likuran kabalin-balhinan. O di ba way kompetensya diri mga idol bitag asa ka mo balhin dito unahan. Mga bata mga idol free kayo. Atang maruwang man ni Kristibe. Ug kamo diha nga giburingan na sa inyong kinabuhi, pwede kay mumula ang diri sa tubod flowing water. Oy, gamay ra man kayo gastugod. Ang importante malingaw mo. Siyempre, dadang inyong pamilya. Arapod, gadi ka maparehas sa iyahang naginusara, di ba? Huwag ikalipay ng tawhana. Pagkalunliha. Kung karon mga boss idol, ilaag ta mo diring dapita sa unahan pa. Mangita, tag-kinsay na kaila na to mga idol. Pasig na yung makaila, dugay-dugay na bitas klihukan sa vlog-vlog. Pero, tanaw na to, og naabi do'y nakaila na to diri mga idol. Basin pa de, basin pa. Ay, Kristibe! Pwede Kristibe! Las, lambot. Kaila ko atong tingog. Kaila ko atoy. Klaro ka ito. Klaro na ka ito. Ay, Kristibe! Ay, 5 pisot yan! Ay, 5 pisot pa! Kato kami ka naman si panawag kami ko kulapaw! Nadaan ko ba? 5 pisot lagi yun. Ay, sabi si kulapaw yan. Huwag na kimakulong man ng Kristibe! Sure! Nabalitaan ako. Huwag na reaction dang. Ako itong balitan. Ako itong balitan guna. Iyapuan na akong 45. Kung dili 38. O papiliwan ako siya. Tagahan ko siya bukakan. Tagahan ako siya o shotgun. Pero ang katong tumbuhan, magatubang siyang agdang. Diskwento itong amigo na kalaki. Nagpunsa man ka diri ingko pisot. Oy, ay kuyak ba sa kong mga chicks, oy! Pwede naghan ako mga chicks na, dati hanapin tayo! Pwede naghan ako mga chicks! Unya mga idol, gibiyaan na mo si ingko pisot kay grabe tabihan na mga idol. Di ba humana mong istorya, oy! Hello, mayong adlaw mga boss idol. Dabi diri sa tubod flowing water diri sa Minglanilla. Okay, tubod Minglanilla dahil niya. So, pamili banding sa Quiapo ta mga idol kay since nga wala pa'y klase atong asawa kay ngano wala klase gani? Holiday? Holiday? Araw ng gitian kuno. Ha? Araw ng kagitingan eh, araw ng gitian. Gitian. Araw ng kagitingan dahil ko no. Onya mga boss idol, di ato diri sa tubod flowing water. So, ang entrance gani pila sa pilang entrance sa mga bata. 190 ang dagko, 95 ang gagmay. So, katong mga dagko dia pag may gagmay lang mo kay pero kining tungason sad gamay pero ma-enjoy nato diri dapita mga idol. Wala pa sad may magsugod og kaligo ha. Kay wala pa man. Sos kanaragon mong baon gud. Baon ra mig itlog dayon. Itlog dayon palitpik. Kining kuan. Multi sa ni simin up. Oh. Kanara sa snack. Ingon ko itlog. Manok. Nay pakapin manok mada. Okay, ang uban nga to, nangalingaw nagmayo. O lingaw na sila, nangaligo na. Unsa i-search? Unsa may naa dito? Subscribe. Kinsay naa dito sa Manay Chris TV? Ikaw. Okay. Lingaw na kay uban dito. Uban nagkanta-kanta na. Nagkanta-kanta na ibidyokihan dia. Nagsulo lang mga idol, kana dia. Na nagbidyoki dia, nagsulo.
Wala pa siya, way kontra. Then dire ang uban dire nangaligo na. Sus, malingaw, lingaw na. Kay dili matapang ang kainit sa panahon mga idol. Kinanglan gid mabugnawan ninyong lawas, di ba? Pasa ko sa dagat ron kay Buraog. Ang naon ako mga idol. Mura naglubot, nagkaya. Sige lang ato sa dagat pa. Pasa ta dire sa swimming pool. Pila ta kabok? 5 may kabok. Lima rami kabok dire. So mag-enjoy sa may mga idol ha kay kami raman pamili banding raman. Okay, salamat kayo mga sa idol. Og shout out sa tanan din akong followers day. Usa katong nga dili followers, follow na mo diha po taon oy. Manay Chris TV ha, nagdagantag mga kabuang dire. Tapang tausahay, serbisyo publiko. Og mas labi gid ang atong mga lingaw-lingaw dire mga idol. Cliente siya. Mag-vlog sa gano. Ano sa ka mag-vlog? Tigdak ko niya mag-vlog siya. TikTok, mag-TikTok na kamo duha, ila. Kung pili na lang nato tasko ni mga idol, mga ligo na taoy. Init na kayo ba? So, sige pag-istorya-istorya. Maura gyapong buwa I-endorse lagi pa di mo yung Manoy Chris TV. Palo na bitaw mo mga idol, palo na. Ug karon mga boss idol, nagpabugnaw na mi. 40 bugnawa swimming pool mga idol, pero ang adlaw init kayo. Sos, pabugnaw tirada oy. Kini dapita diri mga idol, mao ni si pangdagko ba. Pero nay mga bata no, tinga mo no. Ay mo katinga kay naamay ang papagmama, wala problema basta botayan lang gina yung bata diha mga idol. Kay disquido niya. O naa sila yung mga sliding. Malingaw jud ang mga bata diri, sabot ang mga dagko. Ano Chris TV? Kay kog sticker! Sticker ba? Papilit sa kong motor! Na, wala ni mamao mga idol. Samo kay 5 pisot. Undangon to ni mga idol ay. Nga ay.